Pagkataon di palinggi ata hoy. 1.8. Lako lang kanya yon kwa. 350. Ha? 1.8? Nakangin-ngina mo ten? Sa Jepasona na pagkabilan ti pinto. Kaati nga rutin ang pangina. Ati pasuna. Ima mo yan eh. Tatakrin or siya nata. Mabasa mabilag. Nalagda. So na paot ti kwa nata hoy. Ati nga pasaw. Ano? Sumusilstok ti loko. Makalako lang. Kaya bumudulain. Kano ba yung mga budbudulatan ng Andres? Okay, si Sabang mati nabugbagan nga nalang agbudaw. Nagtrabaho lang ti narangal. Sige na boy, natangana ko ni katanga mo. Sa wakas, sagini mo lang. Magmagaan ti katagaan ti tuwing. Bak. Oh, gagat-katat ka ah. Bak. Bal numutang. Kisti sa banat tuwin, bigbigat utang. Apa na pinagkunam kanyak, madi may ibusang korta? Ikaw mo sa bali pag-utang ako. Halaka mo Andres, ikaw magkwarta na ajay. Aglimding ka pa lang, noon Bombay. Awan ti may pabulod ko. Ngamin, nagiji pinabuludak pa yung duma, madi masingirin, kaguradak pa yun. Lindeng? Saus. No, isayda jak pumasa. Nga karoon tatakan da, iri daw kao. Madim kahit nga takin da jiri daw mo, kaya aji galba mo na. Oh. Kasalang na 2 down, di nabasa kami junior gawin. So katampela ti palatang ti unyog so ti pagbubong mo, numadim kahit bulong saba. Nya, bulong saba, bulong tinyog. Baka no, agpalang basit aja, gangin na ng basit. Tumayabay. Awalin nabasa kami. Agbiro kalat ti sa baling ang pagutangan mo, madi nga siya katalagawan may tid ko, naisagada ko. Bak, hindi ko may bagak. Emergency lang. Ha? Ano naman atan? Nagsasabay sumampat na gaji parcel ko. Akong pagbayad ko. Kisti sa bam, madi may bang umutang ka. Kisti sa bada, kita nga tao na yan. Big-bigat pa lang, panay nga problema ata magbagayaw. Kaya kasapo wala gawad na gijay. Baka si kapalanet, dako tamta, pabulot ka pa lang. Awan ti pirak. Taro na ba ni? Bulbul ti pirak niya na. Awan, ti may pabulod ko kanyayaw. Urmo, tadda. Umot? Apay mabalin ajay? Baka dati kamit mo ta nga mabalin ni salda. Adi pa lang ah. Kisti sa bayo, kakaiso na nga pundar ko, pag diskitaan nyo pa eh. O, kasano nasaktek ka sa pulan, daw ang gamit ikaw. Kumadin pa mo magamit at ta. Saldan pa lang ah. Ha? Wan. Nakanto, matubos mo itong adin akin na bayag na mutawin. Hindi kayo talaga maibusan ti bagaya, basta utang titungtungan. Nalaing kayo ngagpalusot. Kikasta talaga ah. Ikam tayo, paawa effect na. Tano, makabulod kami. Kaya good payer kami yung kanya ma. Nice. Paawa epek. Napadasak agitan, agi daduma, dapat iti pasangit-sangit na. Idi agsingira kon, sa iti pinasangit nan. Handa kami padpada kanya da ah. Wan, si kamay, among bigbain, suda ka maday. Kasta malating bagada kanyak. Amaw, masabat ko di kalsada, didak pa'y pagunyan, ore baga na lang aso, kamusta? Kikasal nung etatatan, lumadin na kami pabuludan. Okay pa yung mga deliver di balayon. Problema mo tatan ah. Kiraman na kami pay. Tantumit kay. Order kayo nga order, o maglagay pagbayad nyo. Atan ni Andres yun sumungsungad. Sila pagbuludan yun. Ay. Sakto. Sige na ba, pangasim. Kanto mo lang, pagigatan pa yung tao. Oh, nyama ata. Masitas boy. Bakit mo katangay? Anip-anip tikin katatoy. Tama di makimat di balay mo. Pero tingin mo iba. Katurong version to. Bakit kas titipukis ko? Nagkapukis kami lang ah. Apo Andres. Nakadado masetas si Jibalayay, nagpuskul iti masetas kudyayay, nagbalbalin pa nga kabakera na yun. Kurang lang yun, nagyanitarasan Jibalayay. Ay, sabsabaling nga masita sa ati boy. Pampaswerte ati boy. Isong aga tama mo.
Sige yaw, baka kayo masitas. Katangan yun. Tagswerte mo tibiyag yaw. Ipay Andres, nagmalmalas pinagbiag maon. Ha? No pang paswerte kaya mata, apet ay lakong pailakan niya. Kikat niya manatan Gusto nga sobrang nga roti kasto di balayan. Gusto nga ron nga ilako kon. Ta mawarsang kayong matigrasya. Hindi natin nga masita sa Andres. Natakaw. Gatangin, tatay, umut-utang ka lang. Nangig mo lang nga pang paswerte. Kadi utag kanyam. Ito paggatang ko yan, Andres. Putangan mo na na eh. Tama kalako ang may. Pinamanos mo na. Di ka lagbain, talay lakong mo. Kita may tatabulong na ani, matungtong ro. Yan naman, pampansin mo. Kita man eh. Nagmayagod na niya. Oo. Katangan di palinggi ata oy. 1.8. Lako lang kanya yun kwa. 350. Ha? 1.8? Nakangin-ngina mo ten? Sa Jepasona na pagkabilang ti pinto. Kaati nga rutin ang pangina. Ati pasuna. Ima mo yan eh. Tatakrin or siya nata. Mabasa mabilag. Nalagda. So na paot ti kwa nata oy. Ati nga pasaw. Ano? Sumusilstok, tiloko. Makalako lang. Kaya bumudulain. Kaya ba yung mga budbudolatan ni Andres? Okay, si Samang mati nabugbagan nga nalang agbudaw. Nagtrabaho lang ti narangal. Sige na boy, natangan ako ni katango mo. Awan ti kwartak, bulbulod da pa ya gitu ini. Tsaka no alaag ata, pangikabila man ay. Nagmut pa lang ka mga taon. Nakalawlawa ta parangam na eh. No kaya mo, yapang mo tagal ba na eh. Saka na yung mainitan, naparapata ka dumakkoil. Awan ti kwartak, kalang ilakod sa balin. Pero sa pinakita mo niya, ewan, napong mo. Gatakam sunan. Pag masitasam, tamati may stress, tadalibangan na. Awan nga kwarta, bulbulod na malaki na ba? Apay, mano yati bulbuludin yung aduwa. Siyak 1.5. Pagbayad ko ti kuryente. Shock 900, pagbayad ko di parcel ko. Nalagi din ay. Ata lang po problemahin nyo, pay. Sige raw, dita kayo. So pa nga po problema yaw. Dagdagan nyo, pay. Mariyop. Sa ba nadyayan ko na magmangtudin. So nga road, malis magayam. Oh, gawin kayo. Mati na kayo pabulutan nata. Sakto pay, bulubulad akto pay. Pagkatang ko to yun, di na pinabulutan. Ha? Mariusay. Saan gawin tayo? Oh, napala ka ko nyo tinga duwa. Awan ti may itig ko kanyayo, gusto ka din baga ni Andres. Ne, George, awang ka na. Tawid kan. Nyamot din. Pagbuludan nga akong tatanga. Sige, taka yun. Wala nga, gawin kamutan. O mo lang mabulod mo ta. Ti ko nam. Bak. Awang salan na eh. Ito yung naibulbuludo ko. Ha? Kaya't mo ipakulo ka niya mati walis tingteng. Baga lang karoon nga akong kwarta ko. Hindi ka mo tikastuhin niya. Yak sa lapan barangay huloy. Barbarang dito ayuda. Sige Rod, tawid ako. Pasensya kayo, awang orte kwarta. Oras ka ba? Gawid ka mo ito. Awan ti mapalamit ta kakawalis. Nagpus ko lang bulong na eh. Ha? Bambanog ka lang ita. Dati pinagwalis ko, dulawin, kaya pagpapalingita nga ro. Hindi kami nga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos na kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah.
Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ha. Kita man Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, sada pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw, gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan, dalos ni. nagkinis na rin na eh.